Mga binati og minahal kong matalumnon. Okay. Nagsugod na guys ang ilahang kuan diri guys, ilahang marag birthday ag pagkahimugso sa 7-Eleven guys. Nya palit na ta guys. Okay, mao ni birthday niya. Mao ni ilang mga produkto. Ato lamang surayon kay labong wa pay tao. Di ta mauwaw guys. Busing. Gusa. Ano busing? Warahan ko ako. Uy. Apil ko sa ibang vlog na busing. Okay. Welcome to my guys. Morning mga kan bigatin sa 7-Eleven. 50% off, dira, busing. Oh, 50%. Oh, morning ilahang mga 50% produkto. atong 7-Eleven day. Selected items Okay, na. morning mga produkto nga ilahang gipang Shout out guys. Hi vlog, welcome to my guys. ilang gi-promo guys. Kasi ginahan mo. Dahil lang kape, buy one take one. Di. Ang small 20 na lang. Ang small na to. Kasi unsang flavor. Hotdog ba yun? Ang hotdog tag 23 na lang. Okay, katong ganahan mo kuan gigutom diha. Pwede na tang mo kuan dire. Makaabil silahang promo guys sa ilang kuan dire 7-Eleven. 7-Eleven day. Ang birthday na 7-Eleven guys. Okay, mo ning mga produkto. Pero agsawa pa buy one take one busing no. Ah, Kana agsawa buy one take one. dili 50%. O 50%. 50% pa busing. Okay. Ako ba limit lang. Limited lang ba? Ang hotdog busing ag pila ka kuan. 23. 23 lang po. Pero alam mo daghana. From 50 pesos down to 23 pesos. Oh, Okay, pamain. Pamay. okay, barato ning ilang pangpahamis. Welcome to 7-Eleven. 7-Eleven matalom. Okay. Katong ganahan ha gipanggutom na diha. Tag 23 na gilahang Welcome to 7-Eleven. okay, manilahang kuan. Okay, salamat busing. Salamat busing. Okay. Mao ni ilahang kuan guys na pwede na mo bisita dira sa ilahang birthday sa 7-Eleven ang pagkahimugso. Okay, ug mapahon nagsugod na ron ilahang hotdog nga tag 23 ug kape nga tag 20. Okay, good luck o God bless kanatong tanan.